ninyo, magkasama mga higala. Ang atong magtatampo karon, pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Matoy. Kini gibawang tagduwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan, ang atong magtatampo si Matoy. Doon ay panultihon nga pag gusto, may paraan. Pag ayaw, may dahilan. Pero kini ang asawa, murag pulos lang gid gusto. Way paraan o dahilan. O nga nung na problema ko ano niya, no? Inaniyaw na ko pagsugod ang mga pakitabo, ha? Ano? Ha? May niya na kay... Hindi ka makalutupan? Ito lang pang palagi. Nabot lang ko rin, huwag ko kita uyab lagi. Ha, sige. Dagha kayo iya mo. Uyugan niya, tika. Ayaw nang nagdugang na susumo lang. Hindi lagi na gwapa kayong uyab daghan. Ngararang sa naw. Aritas ko anay, at bang sa kamagayan na itindahan diha nga namiligyag nga pagkaon. Unya apilunan ato. Taga, ko ano sila, taga, si Panganuan ko kay kailan ng bayhan na. Kada kapalit ako, ako gino siya tutukan kay, nindot kay gaw. Ang naw, nindot kay naw. Nindot kay gaw. Yang lawas. Wa, kasi kung kita kay, ang ilahang kuan, ang ilahang tibol, kay taga din man. Amaw di ay. Ang makita daw naman, way lawas. Uy, Pero sige lang, doon lang niya, kada to eh. kanang gamay na kay hawak ro lang pinig ba kay kung ganahan. Yang dughan mo lang Pero napinig ha. Batay, kusuga ka ba ikusan ka ng mayo no? Mana tanggung nga ge. Nindot kita bituro demi tuwasan bituro. Bitaw basta balik-balik yung diredro ha. Oo, balik oy. Kada intro na to balik yung ka ha. Balik ko kay di kan. Di pa no kuno pasulti on. Sige. Kaya na daga kinabang. Pilo lagi. Lakaw na. Ato agi kusina ro. Ay day. Sana sa kanis ko dyan ay. Iyo pa gani. Taw. Iday na ro. Unsa ba koy? Hindi lang yung sud garig buduol. Hakyo ni kaswaha. Mato! Diara ko. Sud lang gari. Ay pagsigsagit yan gawas. Dong! Dong! Abli na kultahan, abli. Huy! Ano man? Hadali nga rin, oy. Samli siya, sige tsagit, minun ka diyan pultahan. Matoy! Naunsa man taon ka ko dyan? Ako isulti ni mo dong. Sulti lang diyan, naunsa man ka, oy. Kayot sa... Kaya nang ako nalang ihungunga, kaya na niya makabati. Sabi pa lang, chismosa kaayo ko. Nakita na ako si Pidot nga, na ikaubang laing babae, ba nga sikit kaayo, unya murag, ni kumpayot sa abaga o bukto ni Pidot. Ako lang ihungung, ha? Ano ba? Hilo ni ko dyan. Hunggo na yung magisulti naman na mo. O, naibaw na ka? Alang! Sabi ay Si naunsa. Pidot ba nakitaan ako nga may kaubang laing babae, sikit kaayo, unya murag mo kumpayot, tas iyang bukton. Akong ihungung lang. Hilo, hunggo nga gisulti naman na mo. Kanahan biya ni mo, ko dyan. Gisulti na di ay nako di Eh, ay. alam biya pagkakindor biya ni mo. Pre, Dado. Baligyan ni mong kamunggay, pre. Palita ko, pre. Ha? Palit pa. Tapa niya, pre. Ay, pagkuha din. Ngawat ka na yung... Lagi kang palit ka. Mura mo kumaan na doy. Ngawat ko, kung wa ka magmata na amag ka. Kung sobrang gigil ko niyon, sabi ko. Nagbid bayad eh. Karoon pag ang bayad na sige nakapangawat. Ano, pre, pabida sa doon. Nanghila kita, noon sa mga kay. Nanghita, noon sa mga. Nangilang kag humang nagkuha, no? Tilaw na daan, wao na yun, tilawan taniya. Ano, bra? Bitaw, pre. Pagkuha lang, pre. Ay, bayan ako, pre. Kaya gambay na batawan ng dahon, pre. Gambay rin kayo na. Bitaw, pre. Gamay lang kayo. Ikaw namin nakahurutan na, pre. Sigbalik lagi, pre, no? Ako lagi. Ako ba to? Sama niya, eh. Wala yung tigkuha niya. Nga, wakoy. Nailang kusukin mo ka o kamunggay nga. Ikaw naman akong silingan ni pre. Basta sakit ng kabunggay, Oh, pre. lagi. Isagol din ako sa manok, pre. Manok. Ano, di ka manok, pre? Ako, kaning, palit pa ko, pre. Oo, kapalit kag manok. Hindi ka kapalit kamunggay. Ito sa bungot ko, eh. Mahal na ni kay kasi sa tawag daw nung kabunggay ba dito syudad bida kining naghununa so mahali na nag-20 kantos 30 pesos pero gaba lang taon mahala dito eh mahal gani kay dili sa kidiswapang spredado kapahambog sa ko nga isagol ko sa manok bitaw wa ko kapalit og buwan porbida manok na ba porbida do yeah, Di day ka, Matoy. daan ba ko diha ko sa ato silingan dahil spredado ba Di day ka. Sa mga dali mo plastic. Kung anday dong nakapalit na kog dahon sa kamunggay dong balik 50 gid ni. sige Nakapalit kog dahon sa kamunggay, lami kini subakan og buwad o di ba utanon. palit pa bitaon ko na ko dalibre man eh ha wa di bayad Ay wa man sa ko gahibaw. Ay, taon na ni kalaki ha. Abi na kung nakasave na ta, mas dako pa man hinoong palit mo, bida. Iulin na nadto ka.
Sa iuli. Iuli na do. Unsang taon ka, oy? Ano, tinaghan ka mong gayo? Sa Una una. ni mauli, good. Unsa pa kuli ani? Ipapalit balik sa punuan sa kamunggay, ipapilit ako. Ha? Bida, yabag naman taon ng style, oy. Kidort ni mo. Ugba ka. Ay sus, problema man mo anak eh. Diskarte ra gid na matoy. Naunsa baya ka? Naniguang na lang ka rin sa kalibutan, di nga po ka mo diskarte? Ah, May lang kas chicks kay kusog ka mo diskarte. tuwan na. Ilong taon ko dyan, oy. Wa Bida ka matoy, ang tao kung dili ka mo diskarte sa kinabuhi, aw posible nga dali rang matutyo. Patay gud. Mao nang kung di ka kahibang mo diskarte, matutyo gid ka. Pero kamao ka, aw luwas. Oy, para sa tuwa kong amigo sa una ba? Tag-iya siyag zoo. Nganong so? Zoo ba? Kailangan zoo. So? Oo. So? Kana mga klase-klaseng mananap imong makita sa lugar mo na zoo na ay unggoy, bitin, aliwas, orang utang. Basta kanang-tanan nimong mga kaliwatuan dito. Singit, ulit imon, no. Naunsa ba ni siya? Istorya Kalaguton raman. ba ako? Kalaguton ba ako? Wala, uy, istorya raman eh. At tong amigo na ako, nagtukod siya zoo. Mga klase-klaseng mananap yang gibuhi dito. Oh. Unya, pagpasud siya, doon ay entrance. Kung gusto mo sud dito ba, tag 100. Wa may nananaw. Aw, iyan na lang gi 50 ang entrance. Wa gyapon ni sud gapo 50. Aw, aksyon na siya galugi kay dako gud kay siya gasto para sa mga pagkaon sa mga mananap gud. Mao to nga nakahukom siya nga iyan na lang itag 20 ang Aw entrance. ka na, mo na sakto. Kay na pong entrance ba? Oh, mao lagi pero wa man gyapon nanod. Ah? Mao nga iyan na lang gi-open oy. Wa may entrance, wa nay entrance fee open na. Ah? Di puwerteng daghana kay nanood kay free naman. Wa koy bayad gud. Nga, akan sige po siya. Wa siya malkansi, dako na nung kay siya ginansya. Anong wa may alkansi be nga og naibayad way manood. Unya og way bayad 40 na manood. Pero way income kay wa may bayad. Nahibaw ko siya gibuhat para makita siya. Samal. Diskarte. Yun sa niya pag diskarte nga wa may bayad ang entrance. Nahibaw ka kung siya gibuhat to eh. Di saman. Daghan naman kayong tao nga manood no, kay wala lagi entrance lagi. Ah, Ang iyang gibuhat, iyang gipadlakan ang pultahan sa entrance para way makagawas. unden Pagkahuman, iya bitaw nang gibuhi ang tigre, ang leon, ang urang, utang, unya ang aliwas, hasta buhaya gibuhian. kiawa gud anak ko. Naglubaan ay panagat ang mga tao, gustong magawas, unya kay gipadlakan ang pultahan sa entrance. Unya, yun giun sa niya ang mga tao eh. Para makagawas sila, bayad siya para exit. 500 nag-exit. Bagas ka. Dako anong kita atong adlaw kuno dong, mao to yung diskarte para mukita siya. Bungutas ito isa. Mauna nga mangita kag diskarte, muigo ra gihapon na madugay. Pagkakidorta sa. Matoy, Ah, oy, napatring. asa masikoan, kudyang. Lakaw tingali no, aman diri. Pabsi pag-abutan ko. Ano ta? Ay maningil unta ko sa iyang koan. Iyang giutang nako. Pila man? Koan god 500. Ingon man siya, karon siya mabayad. Inigbalik na ako, kay dinhi ko ganina. Unya, ingon man siya nga inigabot lang nimo, kay ikaw raman kunoy mo bayad. Forbida no. Wa ko kibawa na nang da. Wa sa ko SDA ko kwarta diri. Ingon siya nga inigabot nimo, kay sweldo nimo ron. Ano ba ang sweldo? Ibaw biya ka na taon nga panday ra ba taon ko. Ada sa bado ba taon sweldo? Unya, ingon man gud siya, kay kawa sa klaro aning kudyang, oy. Iya magukong gitiksan nga kuan manghuam siya na ako 500 bisan iya ilisan kuno dayon inigabot nimo kay sweldo maong kuan na ako lang siyang gipahuwam. Forbida mo, yung argi kibawa taon anak taon ay napatring forbida sa iting istorya noon. Ano ko taon ha? Nga ambot ang wa ko kibawa taon nang. Ha? Ay sus oy. Ay, Ako lang to isultihan ni kabot to. nala sige. Paita ni ani oy. Ay manghuam pa oy. Unya wa pambayad paita biyaan ni. Ay usap pay layog nato ani. Ya, kumbayan na. Ako pa'y kanahan yun iskudyang, bida, murag, sukor bas ng patring taon, nahak yun yung bihana, karoon lang yung kabihana ka. Dong. Tuanas ng patring? Lagi ka niya, ha? Shh, sapa, uy. Nahirog ng tingog di mo. Tuanas siya, ha? Saan ka nahuwag daw ng kwartang ng patring taon ko dyan? Saan ka? Unya ako pa yung ibala taon nga, kahuwag ka.
Oh, ang ikaw may trabaho. Nada ko trabaho. O niya, nga nung wa man ka musulti na daan, ana. Ay, diskarte ra man gud na good. Kay wa man tayo sud anunon ron. Bida ni mo, ikaw ba, bida, gidi mo kudyang pamahak yun ang imo. Pamahak ko sa pahako. Pahamak ba, pahamak na Ay, unsa ba. kabala ka diskarte ra na. Si diskarte ba? Ako ray mo pasabot anak ni nang patring. Bida, gid na diskarte ni mo, oy. Ay, nalalagig palag diha. Sumagong di karon. Survival ning ato. Survival ni Max. Ah, kung magsalig ko sa imong sweldo matoy, mga pasmo ta oy. Mabito nangita na lang kog paagi para doon na tay makaon. Ngano? Ako na isuldo. Ha? Oh, wa na yung taon oy, nangita pa man yung taon ka dagbay na namatay. Naunsa man ka, ay mo kang red din, iatag siya kasawa, hurot na yun. Ay, matoy. Nahurot ako akong gihatan ni Abi Trismel. na oy. Pag mata oy, gadam ko makapirmi. Huna-huna ako no, kung sa ato mga gastuhan, sa kaon lang daan. Kuwang ng 3,000 ni mo oy. Naapagutoy mga utang. Ay gani kay nangita kog paraan. Paraan? Ha? Paraan sa mong mata? Hoy, Jang, paminaw saman. na. Kung iyon nila gali imo paraan permeno, watay sinso. Dong matoy, huna-huna sa taon oy. Gambay ra ka ng imong sweldo. Og di pa ko mangitag paagi wa na, hagbay ra nga pas mo. Mao gani nga maayo kay ta mangitag diskarte ako, halabaw nako para lang makakaunta. Paraan? Paraan! Para-paraan lang yan lahat. Ah, gido ko mo Jang ha ka, Ana, paraan. gid na, uy. Paraanin mo nga ako. Dili. Paraan, paagi, bugo ni sila. Paagi, kati. Kapag gusto, may paraan. Pag ayaw, daming dahilan. Ah, porbida, gino ng Tagaluga taon. Paraan. Paraan sa mo bata, ha? Paraan kung dako kay kagusto, may kay kamuatik. Pero why paraan? Ako mo'y pirmi imong himong dahilan. Dong. Makaibal yun ni pirmi ako sa awa taon ay. Kay bisan unsa libuhaton nga di ko kibaw, masurpresa lang taon ko. Doon naman tayo ni anak sa mong ningil. Kunya, usa kay gayo ni anak, lain na sad kuno diskarte ang gihimo. Bida, suruka hinog mayos kung dugo. Pre po. Mari. Kumusta mo pare matoy, mari? Maulag Mari kita, matoy, kumusta man? Problema kay kurun kay na ospital taon si Pari Matoy. Uy, kumusta man? Atake, pre. Saon high blood man na. May plans pare? Uy, kadaot adto? Na magani tambok ka ni Mick, pre. Daot naman yung high blood. Ha? Ano ba? Niya diabetic pagin siya, pre. Ano ko tagi diabetic man ay? Himara pa kayo to. Pao gani, pre, na may diabetic. Kung maubos si mong sugar. Kato siya. Diabetic siya, kay ubos siyang sugar. Hapit na way sugar, kay himarat man. Mo nang problema kay kung kay wataw ko ikasustinan siya mga tambal, pre. Kinuo ka taon. Nga nun sakit mo sa ingon ato nga hingaon kay tugutan. Siya ko nakarot sa dahon sa among punos kamunggay. Ha? Kamot ko gawa na, pre, uy. Problema gid kay ko niya, kay wala gitaon ni kwarta. Usa pa among ipalit ato para tambal niya. Uy, pastilan. Di sa kalibo, Mari. Pasensya na. Manito ko lang kwarta taon na ikahatag ni mo, Mari. May na lang ni makatabang ni mo para palit tambal, Mari. Salamat kayo, pre. Daghan kayo salamat, pre. Uy, Mari. Ikaw mo ko di ini. Pre mo. Pre! Si pare ni mo na. Si pare ni mo matoy. Uy, naunsa naman sa pare. Unsa? Na, pre. Wa na si pare ni mo matoy. Unsa? Wa na siya, pre. Pildigin siya. Pildigin si pare ni mo. Unsa? Patay na. Ginoo ko. Wala tayo mahimo na, Mari. Ikuhan ko siya sa ginoo. Ampon na na ito yung kag, Mari, kaon. Problema kay ko, pre. Kayo sa may akong buhaton nga wa magkwarta. Ay, kaluo sa taon ni Pari Matoy. Ala di ako hinabang, Mari, ha? Last Monday lang kita rin ako. Pasensya lang kita, Mari, ni. 2,000 kita na ako ikahatag ni mo, Mari. So, may sweldo. Salamat kay ini, pre. Salamat kay kaayo. Dong. Unsa gani ng asymptomatic? Unsa ng asymptomatic? Grabe, kay bawang unsa na, sudan na, unsa. Wa kay, wa na sudan, tumatik na, sudan na sin. Ay, kanang dong. Mamalin na lang ka ta, dong. Ha? Mga tuta sa probinsya na. Ano mong taon? Ako dyan. Ayo. Ay, Ayo. spray mo ko ron. Mari, ayo, Mari. Dong. Mangita ganin ako inanga ni uli ko sa probinsya, ha? Unsa? Inanga to ako sa probinsya ni uli ko. Ha? Unsa, bis ko dyan. Mingaw lagi lang marikudyang. Basiwa pa magkuha ang pating lawas si pare sa ospital, o di ba? Gimbal sa mar pa to siguro.
Kaluoy, taong pare na ako. Murag na inagpadong din yung tao. Mari, asa na yung hayag po? Oh, Pre! Multo! Pre, doon ka! Ako ni Pre, si Matoy ni! Ikaw lagi. Usa ka multo. Siguro itong taon, huwag ko patay! Aga! Bantay lualang ko! Luat kanahan ka, ha? Imong gitunto? Gitungo ko ni mo tao katong akong kupari taon, gipatay naman ay kunimo niya! Diskarte naman tong ako para mga Hello, kontago ya! kay wala matay ka noon! Diskarte si mong kakanahan, ha? Pida, kauwam na taong kakanahan na ka! Imo pa akong sugi na! Ay! Ha? Pida, layas, be! Layas good? Layas! Layas! No! Mao na akong problema kay panambi taon ko sa kong asawa taon nga patay na may galiwag yun mga limos sa mga silingan ba para lang yun siya mga kwarta mao di gusto niya nga mamalhin magpuyo atong pagkulos probinsya karon tungod sa kong kalagot ako sige palayas oy sakto ba niya akong buhat bam ati pres unsa man asawa mi ka okay ra ba nga palayason ako akong asawa palihog tabagi ko ninyo be kung kamoy masultihon matoy. Kay ang sender nato karong adlaw. Si Matoy. Matoy. Oo, si Matoy. Si Matoy. Si Matoy ati pres Kasi ko ang Matoy. kuan si ate pres kana bang yang murag yang asawa mo atikon kay ba hangtod nga wa na siguro laing ikaatik ang asawa giatik nga namatay ang bana nangayo sa tabang ana Nasa ko ang sa iya ra sa kupari karon ni ari man iyang kupari sa ilaha kay nagtuo lagi sa iyang kupari nga tinuod patay. ngano sa kang niadto iyang kupari kay basig manguyaw sa siguro to siya kuan so diskarte nga adto pag abli ron ati pres si Matoy man ni abli purting kuyawa siya Abi ni kag. abi nagkahag puti kuyawa si kupari mo to nga lago taon kayo si Matoy kulatay ang asawa gi palayas mo niya problema sakto mo kuno yung gibuhat nga palayas niya yung asawa Ngano ginana may asawa? basta ka ingon sa para-paraan lang kuno na ati pres Para ka makakwarta. para Basta kaway hinungdan. ida sa kaning style ani asawa ati pres ba murag og mahimo pa ibaligya niya kani padung ni baligya yung pagkababae ati pres kaning style ug wa na gini siya mahimo ana Ngano saan yung kwarta? siguro Tagaan kasi kwarta ang Matoy. tagaan si ati pres di siguro ni siya kamao taon nga diskarte wa kun saon pagpamaagi sa mga excuse me ati pres Gastador tingali kaayo, kagoan kasi nga yang asawa ni Matoy kasi gastador di ka mao budget sa kwarta ba Gastador. sila guduhaw sila anak dapat ka dunan sila anak babo tayo ka sulti ani ma'am Ano ang paambit sa Paambit, Tosbilano na nakapatandog ka lang ko karon. Genesis 3, versikulo 12. Ang lalaki mitubag, ang babae nga gihatag mo kanako, may naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy ug mikaon ako. Ang kaning babae gipasabuti ni Ate Pres, mao ni si Eva. Iba. Si Eva. Iba. Oh, yang lalaki din mao ni si Adan kay yang niya naman si Ginoong Hesus, hain ka. Nga di ako hubo magugko, tago ko. Nganong kay ba kang hubo ka? Pikaon ka ba sa kahoy? Munay puntahan Ginoo, munang mitubag. or bunga? Oh, munang mitubag dahil si Adan nga ang babae nga magihatag nga kamoy nihatag sa bunga sa kahoy kung mikaon ako. Kay nung naman Ate Pres nga kining linyahan dire mo ni giingon sa mga kuan diha sa Bible pagpaambit pag-share nga ang unang babae mo'y nagdakunog sa mo'y nagdag kamatayon tungod sa pagkaon sa mansanas nga ginadili mo'y nagda sa kamatayon kimikaon ng kita nga kanang sa nga panulundon apan sa atong sugilanon karon Ate Pres why mansanas nga gikaon why mga babae nga mihatag apan ang asawa gipatay na ng iyang banadaan kaya nga siya amot sa mga tao patay na ko yung bana. Kaluoy po, no? Lain, oy. Lain. Ano, gitugo niya ang iyang bana. Nilaan. Ano lang siya magkakwarta? Nilaan. Uy, Lain. mas naubo ka na ba siya dagang bisyo? Dili ba ka Amot nga no, dili ba ka na manlaon siya anak. Di ba ka na siya addict sa pagkanang shopping, Tingaling, sig online, Sugal ba? sig scatter. Dagham sa pumaagi para usaon niya mga kakwarta siya. Mao lagi ngayon ko, Usa ari niya ka sa iyang pamaagi. Mao lagi wari ko kag sa Old Testament gingon nga tungod sa pagkaon sa mansanas nga ginadili sa atong unang mga ginikanan ni sulod ang sala ug ang kamatayon. Kani, wa ka kakaon patay na. Patay na yung bana. Kuha na na yung mga asawa dong. Sige pa kung tana dire be.
Ya ba sa palayas? Mao kini po magigipan ako sa Layas na- para makakwat May mao lagi po ako, layason lang yung asawa. sa akong kalakot. Tungod sa akong kalakot, ako siyang gipalayas. Gipalayas, good Di ako idea. ni gipalayas. Nya. Layason? Sakto ra sa tayo kay kapakauwaman. Tara nimo gyud mo nang pabalikon. Pero para nako no kanay mo asawa labi nagnaan mo yung mga anak mo iyang binuhatan di gyud maayo. Ay mo anak bulihon gyud dito sa Ayan gipalayas kung palitan babalik ba tingali mag-usab na. Hinaot pa mag. No, punta, no. Oo. Oh. Mani problema. Tagang, siya rin di mo tagang. Oh, ana gyud no kay di gyud maayong ehemplo sa mga naminaw nga mga asawa karon kay bao ko nga naglagot yun ng mga asawa nga naminaw kay ang uban pwede makapangga pwede makapanalipod silang pamilya sa ilang dungog silang pamilya niya mao ni gibuhat niya pero ba itok na dunggan gahapon Unsa man ba? nag-away ang Karon, silang karon. Nag-away? Saunir kong sangpa na bidang ko ano sa paay maron piting isugat sa sawa Goliath Oh, di usa. ano bang ka o sa may mong gikaon so ano mo ano patay ning imo Unang kataon, unang katay. Ang paso. Tihon.